everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Ilak ang pultahan. Dili ko gustong maputol ang imong pag-asoy. Oh, Helena, gawaso na diha. ayaw pagawas. May pakiksultihan ko nimo, Alejandro. Isulti ka na nga naa sa Helena. Unsa man gyud ka na ka-importante ang inyong gipanagsultihan, ha? Importante kini para nako. Bosa, gawas na. Dili ko mo gawas. Asawa ko nimo. Og dili ka makapugos nako nga mo gawas. Asawa? Ulsa may papel sa usa ka asawa ngadto siyang bana, Julia. Oh, Sultihi ko ko. Kung nabuhat ba nimo ang papel sa usa ka tarong nga asawa ngadto sa iyang bana. okay. Okay. Tingali nagkuwang ko nimo. Nagkuwang ka, Julia. O misobra ka, sab. Unsa? Unsa ka na imong gipanulti, Alejandro? Julia, daghan akong nahibaw ang sayop nimo. Oh, Ug ako lang kini nga gipalabay. Labi na sa kwarta. Daghan kag nga withdraw nga way klarong gigastuhan. Wa na'y pundo ang imong beauty salon nga gaatiman tungod sa kadaghan sa imong gi-withdraw. Hapit na unay sud ang atong joint accounts tungod sa imong nagsunod-sunod nga withdrawals. ha, daghan ko gibayran. Ug sa imong gibayran. Asawa ko nimo, may katungod ko mo gamit sa imong kwarta. Sa kwarta nga kung gigahin para nimo, may katungod ka. Pero ang kwarta nga may koneksyon sa negosyo, kinahanglan mo kining i-explain. Ina si Franco. Magkinahanglan ko sa iyang inventory report. Ha? Dili mahimong kawatan mo ang kagalingon mo negosyo, Julia. Buwisit mang kaday ni kinabuhi, ha? Buwisit! Nag-anam nagkalugi ang akong mga negosyo. Sukad ko magkain sa wheelchair, Helena. Tungod kay sayop ang mga tawang gigisaligan nimo. Husto ka. Sayop nga misali ko kang Franco. Pirmi nga uway ang pagbasol, Helena. Sir, Wa na ko makasiguro kung masalbar pa ba nako ang akong mga negosyo. nganong imo mangidonate diri nako ang bahay ug yuta ni Salas. Mahanaw man ang tanan nako. Gusto ko nga mabilin ang tanang dapit nga may kalabutan sa akong handumanan kang Silis. Sir Alejandro, Dili na kita maghisgot sa mga butang nga way hinungdan. Sige na. Ipadayon ang pag-asoy sa nabiling bahin sa suwat ni Silis. sa ikaduhang higayon, may nahitabo ninyo. Buwan ka to sa Septembre. Gikan kami sa biyahe. Wa ko makasabot sa kamingaw. Nagibati ko kang Silis. Gusto ko siyang gakson. Mao nga. May nahitabo na mo. Nausab na ang tinagda ni Ma'am Vilma niya. Pirmi na siyang kasabaan. Sugoon og mga lisod nga suko. Pero bisan lisod, gibuhat gihapon ni Salas. Og wa siya masumpong nimo. Tungod kay mahadlok sila nga mag-away mo. Nangabubhula si Vilma kang Silis. Nakakita siya. Kung unsa ka importante si Silis nako. O sa kahigayon, ana, iyang gipasakitan si Salas. O giakusahan nga, kabit nimo. Nag-anto si Silis sa kapait sa dihang nagsilos na si Vilma niya. Mao nga pasakitan na niya si Salas. Nakahukom ko nga papauli-ulong na si Silis sa ilang bahay. Aron malikay sa kang Vilma. Apan Apan unsa, sir?
Misumbong na si Vilma kang mama. Og samtang dito ko sa biyahe. Misong si mama og si... Gisong siya sa imong inahan og asawa. Mao ba? Oh. Ug ako lang nahibaw-an nga gidakop si Silis. Kay napatay niya si Vilma ug ang akong inahan. Matod pa ni Salas sa iyang diary. Bisan giunsa na ko sa pagpakiluoy ni Alejandro nga inosente ko. Pero wa siya mo to. Ila kong gipapriso. Og sa prisuhan na nako mahibaw nga mabdos ko sa anak ni Alejandro. Mabdos? Mabdos si Silis? Mabdos si Silis, Helena? Mao ka nang katapusan niyang gisuwat siyang diary, sir. Mabdos siya. May anak kami ni Silis? Oh, sir. May anak mi? Nalipay ka nga may anak mo? Helena, way kabutangan sa kong kalipay karon. Nagbunga ang among pagminahalay ni Silis. Mao ka nang nabasa ko siyang diary. Kung mao ka na, tabangi ko, Helena. Sa unsa, sir? Kinahanglan nga pangitaon mo ang among anak ni Silis. Unsa? Gusto kong makita ang among anak. Gusto kong mahibaw sa nahitabo sa iyang kinabuhi karon. May handumanan gud ko kang Silis. Helena, nakabati ka bas kung isugo nimo? Pangitaan nga akong anak, pero sa hilom nga paagi, dili mahimo nga mahibaw si Julia nga nahibaw na siya, di ba? Kung siyang nagkuha sa diary ni Salas, gikan din sa mong kwarto. Klaro na kayo nga gibasa ni ang tanang suod ini. Og nahibaw na siya nga may anak ka mo si Salas. Helena, kinahanglan nga kapanalipdan mo ang among anak ni Silis. O kinahanglan nga ikaw ang unang makakita sa bata. Dili na siya bata karon, sir. O, Kung nabuhi man ang inyong anak ni Salas, may posibilidad nga dako na siya karon. pangita siya. Gusto kong makailan niya. Dada siya din sa kong atubangan. Sige na, patabang ni Lando. Ato lang yung sekreto, ba? Sige, pahuway na. Tambalik lang sa mansi mong aping. Oh, sir. Naragdili mo ako makasultis tinuod ni Sir Alejandro nga ako ang anak ni Salas. Ako ang ilang anak. Kila ka? Lando, mayo kay ni anak ka. Sunod ako sa bayis mga katabang. O man sa 10 minutos. Unsa ba kay nitabo itong Helena? Nganong naghilak man siya? Uy, si Helen naman tong kusog kang naglakaw nga may paingon sa bayis mga katabang. Ug mara siya naghilak. Lapaw pa man din ng artista kay nako ning bayhana. Ay, ansay gili-li ni mo diha. Ay! Panuway gid ka! Ang panuway, nag-una na ni Mos Impirno, day. Unsa man gid ka? Naniid ka na ko manang? Ay, dili naman na kinahanglang maniid ko ni mo, day. Kay bisag to ako slayo. Klaro man kay nang purman ni mo nga doon na kay gipanid-an din eh. Hawa diha! Hala, kay baon ako'y. Sili nang imong gilantaw, no? Unsa man, nasuya ka nga misud na sab siya sabay sa katabang. Og ngano ko tong masuya man ko? Uy, Misunod ni si Lando? oo niya. Musunod sad ka.
magmaritisad ka. Nganong magbuot man ka sa kong buhaton, ha? Ay, pastilan. Pagkaliwat naman lang yung inahan, ining Shane. Gamay nga Julia yun ni siya. Sa mga emergency nga itong storyahan, Julia. Franco, wa pa manawag si Alejandro nimo. Wa pa. Nahibong bitaw ko kung ganong wagi siya manawag na ko nga may balik man unta siya o trabaho. Sabay lang noon siya. Pamati. Gisugo ko niya nga sultihan ka. Sa unsa? Booking na ba ta, Julia? Nahibaw na ba siya nga doon na tayo relasyon? Dili ka na ang gusto niyang buhaton nimo. O sabi yung isugo mo? Pahatagon ka niya og inventory report sa kumpanya. Usan? Og nahibaw na siya. Nga daghan ko withdrawals nga way dokumento. Pagkapanuway. O ganong ikaw man ang iyong isugo os pagsulti na ko rin, ha? Nganong di man siya nanawag na ko? Doon na kinibuot ipasabot, dili ba? Doon na cute. Sa itong buhaton, Franco. Kalma. Kalma lang, Julia. Maghimo ko og inventory. Pero ikaw, kinahanglang paspasan mo ang imong trabaho. Ha? Kinahanglang mamatay na si Alejandro sa dili pa niya maukay ang dakong anomalya nga nahimo ta sa iyang negosyo. Unsa? Pero, kinahanglang aksidente ang mohitabo. Aron dili ta may mosuspek. Kung mamatay man si Alejandro, kinahanglang si Helena ang mapasanginlan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.